nga i-persecute na gyud ang tao. Atong una na bandage lang sila, wa sila kagawasan. Manarbaho sila sa Ehipto hangtod mamatay. Gipagawas sila, na-captive na pud sila dito. Salamat lang gani sila kay nasi propeta Daniel dito nga din gigamit sa Ginoo. Nga dunay mga bisan na sila sa captivity of Babylon, naagyapoy nga gitawag gugma sa Ginoo sa ila kay ngano man naaman si Daniel, si Shadrach, Meshach, Abednego dagalagad nga wa ni yukbuk kang Nebukadnezar, mo nang gingon duna sila pay gitawag og chance. Ang ikatulo karon kung di pa gyud ta maminaw kay kato little space of grace tong gipagpagawas nila dito sa Babylonia, adunay gireveal sa Revelation, dunay persecution maabot. Wanay gingon ni Jesus Christ, great tribulation nga wala pa gyud nahitabo sukad. Katong una bandage ng ila, ang kaduha captivity, ang ikatulo karon nga giprapisi ni Jesus Christ kanang great tribulation, nganong gitawag nga great tribulation because i-persecute ang mga iya sa Ginoo. Persecution na, mo bitaw ng mangandam gyud ta, aron di ta maapela ng persecution. Which is nga ang Ginoo nagdala og good news nga naay kingdom nga iya tukuron diri spiritual kingdom. Mo na atong pangitaon kay spiritual na di na makita. Mystery na mo bitaw nang walay maka-explicar na ang Bible lang kung dili mabasahan, dili maistorya ninyo, mo nang maistorya ko ninyo. Mo na dunay persecution because of the great tribulation as a sign of His coming again and a sign of the end of the world, which is gitawag og Omega. Doon naging Omega ng kalibutan. Di ba si Jesus Christ is the Alpha and Omega? Siya ang sinugdanan. In the beginning was the Word and the Word was begun. Doon na po yung Omega. Dili ng painkiller. Dili na panghaplas ba? Omega na din. Ingon ang Bible, tapuson po sa Ginoo ni Jesus Christ ang iyang bulaton dili. Abili mo sa tinuod lang 66. Abot kung panghuna-huna raman ako na. Katong gisulti na ko, gikwinta na ko ninyo sa diya nga nagkaagi na taog 55 years kay 120 55 years 50 Sundays 55 Sundays na nang tatay gitawag og 66 ni balik na sa ako nga din nga bantayan yun pero mingon ko Lord kung tinuod na okay lang mangandang nang mo bitaw nang nagigi ko mingon ninyo nga ayaw gid ninyo biara pangalagat sa Ginoo mingon jud ko ninyo pagbantay gid mo kay nga naman, naagi na sa panunuman, we have 66 Sundays lang. Pero kung matuman na, kung dili na kay naagot ay gingon nga tapuson ni Jesus Christ within 40 to 40 months. Pila man ang 4 months, pila man ang 4 months, 160 days na. Nya equivalent at tumingon bitaw ko nag-study ko Ginoo kung himuuni kuan wala na, lampas na ang 4 months na mo. Kung matag-adlaw niya, di man may matag-adlaw Ginoo magdaig nimo. Matag Domingo may mo bitaw na naado na yung mga duha ka tuig. So dili nato na kayo isgutan na kay kung ipadayag na sa Ginoo ang importante nga din do na tay goal nga diin nga ang Ginoo nag-ingon hapit na gyud siya mobalik kay naa na ang sign. Moabot yun ang Omega from captivity. Matod pa niya to persecution. The Lord our God in Israel chapter 9 verse 8, He show us mo nang gipakita niya sa ato ang din little space lang ni. Little space na lang yun eh. Mo na bantayan na. Mo na mangandam ta. Matod pa diri akong nasabtan din eh. Prepare until we have a shield in our forehead. Masilyuhan ta sa ato ang agtang. Gusto mo silyo sa agtang? Abi mo kining sulti na ko niya siguro. Sa sige na pag-study, nga kanida ang twinkling of an eye, silyo din ni. Nabalo, nakakita na ba mo mga silyo na sa opisina? Kanang nag-apply mo pagpilis, di ba? Kalit ng anak mo. Silyuhan na. Gireveal na sa Revelation. Muna sa kabutang nga atong basahon. Kanang twinkling of an eye, kabalo na ta. Gusto sa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 15 verse, ingon pa niya, verse 5 man siguro to, nga ang tao ibutang sa order. Nga din, si Kristo na ang tanan. Ato ning balik ko ning gingon dito sa 1 Corinthians chapter 15. Mao ni ato ang tuyo. Mao ni atong hinungdan nga din. Mao ni ang purpose nga din kini. Kita gayon makaandam. Matud pa niya, but every man, 1 Corinthians chapter 15 verse 23.
but every man in his own order. Ingon pa ni Apostol Pablo, matod pa ni Kristo, Christ is the first fruit, siya ang unang bunga. Afterward, they that are Christ, kinsa katong naa kang Kristo at His coming. Ngadto kang pagbalik niya. Sa 24, then cometh the end, when He shall have delivered up the kingdom to God, even the Father, when He shall have put down all rules and all authority and power, for He must reign till He hath put all enemies under His feet. Mo ni plano ni Jesus Christ, kanang kaaway gini ibutang di, pero ibutang ko sa niya sa order ang tao. Unsa i-order sa tao? Unsa matong gi-order? Naman tay gi-order, wa ba mo nag-order sa Ginoo? Nailisa niya atong lawas. Mo na atong groaning sa Ginoo. Nangalagad ta kay naghangyo ta nga kita mailisa tag immortal body. Kay mortal man kanang immortal body nga kita ni dawat sa Ginoo kay nagpasaad siya na atay everlasting life. Nga matod pa niya, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Di ka malaglag kundi makabaton ka. So man mo pagbaton ng everlasting life. Kaniya tong life diri grabe ni mga hadlok pang langit na. Maabot yun ang panahon, himuon yun na sa Ginoo nga kita mas mahadlok pa yun ta. Kanang pagka-terrible sa Ginoo. Wa mo kailangan Ginoo terrible, terrorist. Naman sa Bible, He is a terror God. Kanang terror, kabawang sa nang terror, kanang nang gitawag na itong terrorist, way kaluwi. Isog na yung mga bata diya, butang nagbang mo, gitawag terrorist, kanang mga barbaric nga mga pagpamatay, ba nga way ko kaluwi. Mo nang giingon nga terrorist. Ang Ginoo, ingon anak ko. Ingon ang Bible, ang Ginoo is a terror God. Tanawa gud giun sa niya pag tugot atong tsunami. Gitugot niya ang Third World War, Second World War. Gitugot niya nga ang mga Israelite ang tao capture ni Hitler. Oh, kuyaw kayo to, wagi ko kaluoy, wagi ang Ginoo nitabang nila bisag gamay na lang. Mo na nga ang Ginoo is a terror. Mo na akong gingon ninyo. Nga ibutang gyud sa Ginoo ang tao is on order. Nga naman, usa ang pagbutang sa Ginoo nga ang tao mabutang sa his on order o pagbalik sa Ginoo, si Kristo ang first God, first fruit. Unya ang tanan nga pagbalik niya maiusa. Maiusa na ta, mahimo na ta ba? Mo nag-iingon diri sa verse 35 nga matod pa niya dinhi kang pangutana manggod niya nga ingon pa niya sa 35, but some man will say, ang uban daw mingon, how are the dead raised up, and with what body do they came? Sa 36, thou fall that which thou sowest is not quickened, except it die. Kani, nag-iskot mangguni, ako lang nang summarize ninyo ha. Kay nagsulti manggod si Jesus Christ, ibutang daw sa order ang tao. Naunsa ang pagbutang sa order? Kanang gitawag o kanang tanan rules dis kalibutan, iyan na tumban. Siya na magbuot ba? Para nang 666, siya na magbuot na. Kay mo bitaw nang katong mapintas nga man na paggihatag ni Jesus ka agingon sa Ginoo nga diin pagapatyon lang ni siya nga dili yang kabubuton kun dili ang Ginoo mo ay magbutong kanus mo bitaw nang gitagaan siya time 42 months lang siya 3.5 years siya maghari dili pero sa iyang paghari pagkalas niya sa iyang paghari gupdo na giton niyang tunay nga balaan nga sa diha nga gupdo na tunay na balaan mo ni gitawag the battle of Armageddon, the good and evil. Ang Ginoo na mo'y mububo sa ikapito niya kapungot kaya ang iyang kapito kapungot is mao na kung gitawag og Armageddon nga ang kalayo musunog na sa kalibutan hangtod moabot ta dito sa langit. Mao na iyang gingon. Unya kini iyang gingon ilisan usa unsaon daw pagilis, unsaon daw ang pagpatay o ang patay nga diin mobangon. Unsa daw ang lawasa nga madawat niya. Ingon pa niya dili sa 36 mga buwang-buwang ang gitanom dili na mabuhi kung dili mamatay usa. Di ba? Kanang mga kamo nakatanom na ba mong mga liso? Di pwede itanong ng buhi nga liso. Pat yun guna siya, kumay mo manggani ibuhid. Atong una sa bukid nakatisting gyud ko kanang mga batong nga diing gihabis namin kay gusto pag yun yung tanong. Kanang batong nga yelo-yelo na nga di na makao, di butang na sa abuhan aron mamatay pag ginag-usap. Mainitan ba? Una na siya itanong, mao po na ang tao daw kuno di mabutang sa order hangtod dili siya mamatay pag-usap.
Mo bitaw na ka ng bautismo mo na ang sayon sa kamatayon. Gilubong na. Barid na dito sa yuta o sa tubig. Kuya pagkabanaw ni Kristo, kung ikaw gihawa sa tubig, nabanaw ka, mo nang giingol new creation na ka. Na-create na kagbago. Ang old name mo, pass away na to. O bitaw nang muningong pa itong miyaging Domingo nga, ayan o, pag-celebrate ka ng birthday. Kung di mo ito, ako, wakto mahimo, basta kung wali ako sa, kung sa'yo ako ang nasabtan diri. Mo na yung gingon ha, thou so it is not quickened except it die. Kanang gitanom, kung ikaw gitanom sa Ginoo, dili ka mabanhaw kung dili usa ka mamatay. Isang kamatayon na to, bis kalibutan ba? Nga patyo na to, ni tanang butang si kalibutan nga gikaibgan na to. Doon kita, wala naman ta ining kanang gitawag sa buhat sa unod kani. Doon ay usa na tong gibuhat lang nga wa nato pamapatay. Kaning revealing o revealer. Aba mo nang revealer? Kanang mga hudyaka or bahak-hak ba kanang lipay-lipay ba? Kanang ako ning gingon nabuhat yun ni sa unod ingon pa sa Galatians chapter 5 verse 22 or sa kuana 18 day 18 19. Kining revealer ingon pa sa dictionary to take intense pleasure. Mao kani ang pagbati sa grabe kayong kalipay nimo, di ba? Mo nang mingon sa dito sa YouTube, sulit kayo ang kalipay. Wa sila kabalo nga din buhat na sa nunod ng kalipay. Ang Ginoo nagbadlong sa ato sa kalipayan dis kalibutan. Ingon pa ni Jesus Christ nga ang natanong kuno dito sa batuan sa tunokon, wala katubo kay nga naman nalumsan sila sa kalipayan sa kalibutan. Mausad na ang mga tao nalumsan, nalunupan kay nga naman tungod sa ilang kalipayan sa kalibutan, wa sila kaunahuna. Bisan sa pagsulod daw ninuwi sa arka. Kaya nga naman, anong magbalaka man ko, lipay na ko. Once nga malipay ka, di nagyo ka musampit sa Ginoo. Kinalipay nagyo ka sa pamay musapito sa Ginoo, nalipay na magka. Pabitaw na ang Ginoo, nag-ingon si Apostol Pablo, when I weak, I'm strong. Sa diya daw kuno siya na luya tungod sa pagsulay, naligon siya kay nga naman, nasampit yung Ginoo. Kano sa manila mo sampit sa Ginoo? Di ba kung maluya na ta? Kung na natin problema? Pabitaw na, saan na ito paglipay kay nga naman na pamatay problema. Gusto lagi sa Ginoo gadin maglipay ta. Muna gusto sa Ginoo nga kuhaon na niya ang imuhang kagulanan ilisan na niya og kalinaw og pahulay. Pabitaw na paduulon ta sa Ginoo, come unto me and I will give you rest. Papaulayon mo man atong tuon ni duol ta sa Ginoo. Kay nga naman daghan matay problema, gamay-gamay lang adto ta dito na napatay problema. Abi no sultihan ta makuha na toy problema, sila rin may problema nako. Problema nila nako kay di ko mo trabaho. Problema nako kung mo trabaho ko dili. Basta ako sa tinuod lang kontento nako sa Ginoo. Sufficient na ako Kung na kong gingon nga din, ang Ginoo nagauban pa nako. Mobita na ang importante nga din kita. Magbantay ta sa pulong sa Ginoo labi na hapit na ang panahon. Kay bisan pa ang kaaway, ingon pa niya dito, di pinamawala ha. Kaya ningon si Apostol Pablo, kung mu-enter daw ta sa kingdom, there are many troubles or trials. Muna yung ang kaaway daw sa 1 Peter, nakalimut ko sa verse and chapter, ningon pa, ang ato dang kaaway, like a lion, seeking whom he may devour. Ayaw gina ninyo kalimtan, bisan pa sa minuto na lang nga din, ang Ginoo mububo sa iyahang promise nga din, kanang gitawag o twinkling of an eye, kanang silyo, manikamot yun ang kaaway nga di mo na madawat, makaput ba? Dili ni mo makuha ng silyo sa Ginoo na niya. Kanato mo bitaw nang kita karon diri process pa ni anita dinhi aron nag-apply gyud ta kung unsaon jud nato nga mahimot ang tapos dito bangon sa Ginoo kay kun dili ta tapos kung unsa man ang pagkristiano nimo kay nga naman gusto sa Ginoo mahimot ang takos. Mo na iyang gingon dinhi. Ang mga lawas nga gitanom kinahanglan mamatay na. And that which thou sowest, that go sowest, not the body that ye shall be, but bear a grain, it may be changed, wheat or of some other grain. But God gave it a body as it hath placed him unto every seed his own body. Muna tagaan daw ta og lawas nga diin kanang lawas nga makapahimuot niya.
Unang ilisan yun, tamo bitaw na nga kamo, giluwas mo sa Ginoo, giilisan na mo, unya ka ng lawas, ka nang makapahimuot sa Ginoo. Kanang muani kita diri nga ang Ginoo mahimuot ba? Kay kanang pagkahimuot sa Ginoo, ingon pa ni himaya mo natong kusog. The joy of the Lord is our strength. Kung malipay ang Ginoo, karon nga niya ka dinhi, bisan asa ka mo ato, di gi ka mawad ang kusog. Makabalik pa ka dinhi. Yang Ginoo tagiya sa kusog, unya inyang giingon, ang kalipay lang daw sa Ginoo, mao ka na ang atong kusog kung malipay siya. Usaw man ato paglipay sa Ginoo be. Hebrews chapter 1 verse 6, sa yang 11. Hebrews 11:6. It is impossible to please Him without faith. Sa lisod daw pagpahimot sa Ginoo kung watay pagtuo. Mo bitaw na kini ako mga wali ninyo, kun di ninyo turuan wa koy mahimo. Mo bitaw na kung muani mo dinhi, usa may number 1 nga nangyani ta dinhi. Nga din ang mga sala sa Israelites tulo ka buok, ang atong number 1 atong buhaton dinhi, kanang i-honor nato siya, i-glorify nato siya, ug daigo nato siya tungod sa iyang ngalan. Mag-praise ta sa iyang ngalan tungod kay ang iyang pulong. Mo na gipasalig sa ato, di ba? Gwapo kay ang pulong sa Ginoo, di ba? Maayo kay ang pulong sa Ginoo. Madlo pa bata kung ang Ginoo makiguban nato, dunay pulong gingo sa Ginoo ha. If God is with us, who can be against us? Kung ang Ginoo nato, kinsa may batok nato? Labi na kanang iyang gingon ni Isaiah. Nga din ang Ginoo wala siya nagbuhat anang tao nga panday nga mobuhat og hinagiban para nimo. There is no weapon against you. There is no tongue against you. Kanang mga dila gani nga pinulukan batok nimo. Walay makayaw-yaw nimo, way makaaway nimo, way makalibak nimo. Kung naa may musulti, mawala ra to. Dili ka madutlan ba kay nga naman wala daw na kay naa ka sa Ginoo. Walay mahimo ang tao kung wala o kung naa ka sa Ginoo. Mo sa kabutang. Mo bitan ang importante nga kita aduna kitay gitawag og knowledge sa Ginoo. Mo bitaw na iyang gingon dinhi kanang lawas atong ilisan na niya in iyang ibutang an order sa tuwa nga kaning gitawag niya dinhi sa verse 49 sa 1 Corinthians 15. And as when we have borne the image of the earthly, kanang gisunog nato na ingon pa niya dinhi, and as we have borne the image of the earthly, we shall also bear the image of the heavenly. Now this I see, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit into corruption. Sa 51, behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Muna ilisan yun ta. Ano sa man ta ilisan? Muna akong gingon sa inyo ang kaning gitawag ko silyo sa Ginoo. O bito na akong gingon kung kamo pabilin mo kay ngano man ang Ginoo mo silyo na to. O sa iyang gingon sa Revelation. Girebellion ni niya sa Revelation chapter 7. Verse 2. Antod sa kuha niya sa 8. Hinga pa niya din sa Revelation. Nakita ni John the Beloved. Chapter 2, and verse 2. Chapter 7, verse 2. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. And he cried with a loud voice to the four angels to whom it was given to hurt the earth and the seas. Muna ang nakita ni John the Beloved. Matod pa niya, doon ay mga manulundag, gipadala daw, gikan sa is, amot asa ni is, basta ningon siya. Having the seal, na ay gidalan niya silyo. Nga matod pa niya, of the living God, silyo sa buhi nga Diyos, og nagsinggit. Ingon pa niya, and he cried with a loud voice to the four angels to ngadto sa upat ka manulunda kining
mga manulunda, dunay tingog nga niingon siya sa upat ka manulunda. Hamatot pa niya, to whom it was given to hurt the earth and the sea. Nga din katong manulunda daw kuno, tayo na nga ilahang ng pasakitan ang kalibutan o ang mga dagat ba. Padulong na sila ba? Yung pa niya din gilibir. Sa verse 3, saying, nag-ingon tong voice nga din ang mga manulunda nga gikan sa iyang gibadlong ang tingog nag-ingon. Hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servant of our God in their foreheads. O mana ato ang pabuton. Anang hangtod daw kuno nga masilyuan ang mga anak sa Dios sa ilang agtang. Napoy silyo. Kung marka man sa mapintas mananap, silyo sa Ginoo sa buhi nga Dios nga mao na ang nahitabo dinhi nga diin padulong na unta ang manulunda gipadayag kan Jan Dibila, pero dunay tingog nagbadlong kanila, ayaw usa ninyo sakita ang kalibutan, ang dagat ug ang mga butan sa kalibutan hantod nga di nato na masilyuhan. Siliwan nyo na niya. Muna yung gingon din sa verse 4. And I heard the number of them which were sealed, and there were sealed 140,000. 144,000 of all the tribe of the children of Israel. Ang ilang gisilyuhan lang di ay ang mga Israelites. 144,000. Diri sa unahan hantod sa 8, every tribes of Israel. 12 tribes ro itong Israel ha. 12 tribes to ang Israel. Every 12 tribes, 12,000 katao. Ang tribo ni Benjamin, ang tribo ni Joseph, ang tribo ni Gad, ang tribo ni Judah, mga tribo na 12,000 lang ang ilang pangsilyuhan. Kunay giingon. So therefore, 144,000 lang ang Israel maluwas. Kanang uban mga Israel, di na na original Israel. Dili na na tribo nila. Pariya na nato. Usa na ta, wala na Hudiyo, wala na kay nganuman. Sa tinuod lang, nagkatibulaag na ba sila? Bobita ng mga mistiso na katong pag-announ sa Israel nga mamalig sila dito. Nanggawas na itong mga mistiso. Kamo basig mistiso mo nga Hudiyo mo. At mo dito, matot pa sa kapastor, gikan sa Turel gani. Nga kita daw mga Pilipino, mga mistiso daw, katong sinultihan ko daw, gura po daw Hudiyo. Ay naman ko imingon na itong unang panahon karaan mga tao, kay masuko ganin ang akong hinumdum ko sa akong papa nga gisulti niya kay ang tao daw masuko at unang panahon hingon siya sa iyang anak, Hudiyo kang nako. Kanang magbuhat og daotan ba ino, Hudiyo kang nako. Mausa man din ang Hudiyo. Abi ni mo ang meaning sa Hudiyo sa mga Pilipino, daotan mo kay nahimo mo gusto lang daotan. Kung na kung maminaw gani ka ingon gani ka sa mga karan, Hudiyo kang nako, dili na maayo. Bro, pamalikas gani na sa mga tiguang atong una. Muna na ay kaliwat, pero 12,000 na. Kita asa man ta. Kaybaw ba mo asa ta? Masilyuhan ka ta. Muna sa verse 9, chapter 7, mao ni ang iyang gingon nga to. Ngani ka na to nga. Mayuntag makaapil ta. Ingon pa niya sa verse 9. And after this I beheld, and lo, a great multitudes, which no man could number. Adunay great multitudes nga walay makaihap ini. Great ha. Unya kung atong ikumpara ni gamay ra man kay makaluwas, mga luwas mo bitan akong mingon kadako-dako sa kalibutan. Kadaghan-daghan sa kalibutan sa tao di siyempre matawag pud nag multitude nga di ta kaya. Pero kung ako di gi-studian ni ang New Jerusalem nga moabot, dako-dako lang anang Jerusalem nga capital city karon. Ako ginang gi-studihan, dako-dako lang. Gipadak-an na gamay sa Ginoo amot asa tong verse nga ako na studihan. Gipadak-an lang sa Ginoo kay ngano man naa namang kita mga Gentiles. Katong Jerusalem karon maigo ginang tinuod nga mga Hudiyo diha nga iya sa Ginoo, pero kay gupon man na gubaon man na niya. Manya kay naa may Jerusalem ingon pa sa 21 dunay New Jerusalem mo balik diri, new earth and new heaven, and new Jerusalem nga matugpa dito sa mga tungkol. Mo bitaw nang dunay gitawag og rapture, dunay caught up kay kita is natunta diri sa Pilipinas dal punta nila dito. Kung kita nasilyuhan, kung kita usa sa multitude which no man could number of all nation, and kindred, and people, and tongues stood before the throne, and before the Lamb, clothed
with white robes and palm in their hands. Mao ni mga tao daw kuno nga great o multitudes. Kita mayo tag maapil ta ning great multitudes. Kaning great multitudes nga iyang giingon mga gitawag og nation, mga kindred, mga katawhan, mga people, mga sinultian, pinulungan nga di naapod sa trono sa Ginoo before the lamp mao si Jesus Christ katong nagsinina og white robe. White robe ang nasa naan lang. Mo bitaw na naigingon dito sa Revelation akong giingon ninyo kung munaog si Jesus Christ iyang adtuon to niya mga iyang pangasawunon. Kita mo na gitawag og pamanhunon ang si tawag pangasawon ni Jesus Christ. Ano na iawit nga paborito na po itong kanta sa Amerikano, We Want to Marry You. Ano kanta siya nga gusto daw siya makigminyo kan Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ mo ani man ri as a husband. Mo bitaw na marriage of the Lamb na ay kasal sa kordero puhon moabot ingon sa Revelation kay ngano man iyang gipangandam to ang iyang pangasawunon. Iyang gi ready nga para sa iyang kagalingon nga diin i-arrange siya with fine linen, suutan siya og fine linen kanang smooth nga sinina o gitawag og robe, anong white robe ba? Ang mao ni ang nakita sa mga nation gawas sa mga tribe of Israel aduna pay maluwas nga mga nation, kindred, people and tongues, mga pinulungan, lain-lain pinulungan. Muna iyang giingon dinhi the great multitudes nga maupo na iyang silyuhan mo bitaw nang dunay twinkling upan ay kanang twinkling upan ay kalit na silyo man guna mo bitaw nang kita maningkamot jud ta nga masilyuhan ta. Muna iyang giingon dili ta makaiyap mao na unta nga kita usa unta ta nga masilyuhan niya. Mo bitaw na nga dili usa sakiton sa Ginoo kung bagat pabaha. Mao niyang iyang gingon dili pa ibutang ang great tribulation kay kining great tribulation mao ni ang pagsakit sa Ginoo, mao ni ang vengeance walay makaatubang ini. Mao na iyang gingon ni Jesus Christ. Mo bitaw na usa man nato so therefore mao na iyang gingon magpadayon ta kay mao na iyang gingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 13 nganong magtindog na tao magkinabuhi pa ta nga kanunay ta mahadlok every hour. Mo bitaw nang ilisan ta sa Ginoo aron di ta mahadlok. Kaya nga naman, igahin ta sa Ginoo, iya tang isulod nga to sa kingdom nga that cannot be shaken. Mo ni ato ang gialagaran nga kining kingdom that cannot be shaken. Mo na iyang gingon dinhi nakalain-lain nya sa Gentiles kita tong mga gitawag sa verse 9 nga ang gingon niya clothed with a white robes. O bitaw na importante nga kita magsinina ta og white robes. Kinsa man ni mga white robes? Sa Revelation chapter 14, 1 to 5, ingon pa niya, and I looked, and lo, a lamb stood on the mount of Zion, and with him 144,000, having his father's name written in their foreheads. And I heard a voice from heaven as the voice of many waters, and as the voice of a great thunder, and I heard the voice of harping with their harps. Verse 3, and they sang as it were a new song before the throne, and before the four beasts and the elders, and no man could learn that song but the 144,000 which were redeemed from the earth. These are the which were not defiled with women, for they are virgins. They are they which follow the Lamb whithersoever he goeth. They were redeemed from among men, being a first fruit unto God, unto the Lamb. And in their mouth was found no guilt, for they are without fault before the throne of God. Muna iyang gingon din kanang mga Israelites, sila to, mo bitaw tong kita, ni join man lang ta, mo nang gingon sa Bible, kinanglan maapil po ta, dili ta ingon kay abi kay Kristiyano na ta. Mo bitaw nang gingon ni Apostol Pablo, strive lang yun, strive your own salvation. Kay nga naman, sa tinuod lang kung basaw na itong pulong sa Ginoo, wa kita ilabot. Kung ikaw mo to, mo join ka lang. Mo bitaw na iyang gingon dito sa Nehemiah man to, kini atong joining,
kaning pag-apil-apil nato sa nubol sa pagkamaayo ba nubol kanang iyang giingon is duara ni kabutang curse and oath. Kung dili ka mo take oath, di ka manaad sa Ginoo, tungla ang labas. Mo bitaw na ang tanan pagpangalagad, kinahanglan mo oath yun sa Ginoo nga kung mangalagad ka, pangalagad yun. Aron ang promise sa Ginoo, ang covenant sa Ginoo, iyang tumanon. Mo bitaw na nga din ang requirements. Ang one of the requirements of God to serve the Lord is to take oath. Dili man ingon nga nangalagad ka, nagsimbal ka, nagpabautismo ka. Wa ka gyud nag-oath. Unsa ang paghatag sa covenant sa Ginoo sa imo, unsa ang pag-promise sa Ginoo nimo, unsa ang pag-bless sa Ginoo nimo, nga wa man po ka nanaad niya. Nya diin ikaw mangalagad gyud sa Ginoo. Mo bitaw to si Joshua nag-ingon, kung dautan man ninyo ang pagpangalagad sa Ginoo, pagpili na lang mo. Ipapili. O karon unsa man inyong pilion? Sa diyan nga mo pili gani mo panaad mo. Unya, gisulti po sa Biblia, kinsa katong tanan manaad gani. Ato mga nanaad sa pagpangalagad sa Ginoo tulo lang kabuok giingon dito sa Old Testament. Ang unang manaad diya sa pangalagad sa Ginoo katong mo volunteer lang. Dili ingon nga ako nakasal. Kung ako wa kita kun nimo nanaad, kung ikaw naad ni volunteer ka, butangi panaad na. Siguro kung ikaw po lang ikadua, ni ani ka dinhi kay nangalagad ka sa Ginoo, siguro gawas no naka freedom ba? Unya ang ikatuluan na naakaibaw sa Ginoo. Gani si David, nagingon gani si David, Lord, renew my vow unto you. Iparinyo sa Ginoo imong vow kay di man ta kahimo, wa lagi tay mahimo. Wa bitaw nang way butang nga din nahitabo sa kalibutan kundi binu